Maayong gabi na usab kanatong tanan mga kaigsoonan. Welcome sa atong padayon nga equipping. Salamat sa Ginoo sa walay puas nga grasya ug pabor yung ginabubo kanato nga hantod karon. Ania kita sa atong padayon nga pagsangkap. Kay lagi, I will say it again, ang atong tumong nini nga pagsangkap aron atong makita nga matag usa ka magtotoo nga gitawag o gipili sa Ginoo mahimong mababungahon sa iyang pag-alagad sa Dios, pinagi sa paghimo sa katuyuan sa Ginoo niini nga yuta. Busa akong kalipay nga i-welcome ang tanan ato mga kauban ng mga pastors nga nagsunod ani nga equipping, ang mga kasimbahanan nga naghimo pod ani nga gamit ani nga lesson para sa mga trainings ato mga primary leaders nga masingkamoton kaayo nga naningkamot nga magtutok, maglantaw, magatiman sa atong mga simbalay og ingon man sa atong mga simbalay leaders nga gabaro gayod para sa padayon nga pagatiman sa mga kaigsuunan nga gipadala sa Ginoo diha sa atong mga simbalay. Welcome everyone. Salamat sa kanunayan yung mga pag-ampo o pagsuporta nining atong pagsangkap. So, niata sa atong bagong series of studies, mahitungod sa characteristics that make a true leader. So, ato ni aging simana, naisgutan nato ang unang bahin ni ini. O niya, para sa atong mga pastors nga nagsunod ani nga pagsangkap, ang part 2 akong na share atong Domingo dito sa fellowship dito sa church, no, sa PCCC. So please find time to follow June 5, 2022 lesson. Ang titulo adto, Knowing Your Life's Purpose. Kabahin ka to siya sa katong una nato nga lesson, na characteristic that makes a true leader. So akong pag-awhag nga ato to siyang subayon, no, kay sumpay to siya sa part 1 nato. So nahog nga part 2 siya mao nang karong kagabion moadto tanga to sa part 3, no. So I will read to you the same verse nga mo'y atong gibasihan ng atong pagtuon, 1 Peter chapter 5 verse 3. Ingon din hi, don't lord over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. So karong buntag, ang part 3 sa atong study is about true leaders should have principles and values. True leaders have principles and values. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father, thank you for this opportunity for us to be equipped, opportunity for us to be made stronger, opportunity for us to be made more wiser, especially in our dealing, Lord, with the people whom you have entrusted to us. Salamat Ginoo nga tabangan mo kami sa kanunay nga masangkapan kami aron maatiman mo pag-ayo Ginoo pinaagi sa pagpanguna kanila diha sa pagpangalagad kanimo. Salamat kay imong panalanginan ang tanang niya karon nini nga training. Salamat Lord sa daghang mga leaders nga motambong gayod sa matag Miyerkules namo nga training. Panalangini ang matag usa kanamo, ang mga simbalay nga among girepresentahan, ang mga ministries nga among ginabuhat matag karon ug unya. Salamat kay Ginoo sa dugang grasya ug pabor imoy gabubo kanamo. We have so precious blood to cover us, Lord, as we continue with our study tonight. All these things we pray in Jesus' name. Amen and amen. So ang atong uluhan, true leaders have
principles and values. So una na ito isigutan ang principles. True leader live in principle. When we say principle, it is the fundamental or basic truth that serves as the foundation for our belief, behavior, or for our reasoning. So, pag mag-iun kag principle, prinsipyo, mamanay atong tawagan na sa Sinibuno, prinsipyo, pero Spanish na siya nga term, no? So, pag mag-iun tag prinsipyo, mauni siya ang basic nga kamaturan, fundamentals, no? Mauni siya ang sinugdanan, no? Mga importante nga kamaturan nga maoy mamahimong pundasyon sa atong tinuuhan, sa atong pamatasan ug sa atong pagpangatarungan. Hallelujah. So our inner strength founded on the principle or basic truth will determine the level of our leadership and legacy. Mao na nga, pag ang usa ka leader, di prinsipyo siya, buti pasabot, nga kaninga leader, pundido siya, nakapundar siya sa fundamental truths. Nakapundar siya sa importanteng mga kamuturan nga maoy basihan sa iyang tinuuhan o sa iyang pagdumala isip Pangulo. Hallelujah. Therefore, true leaders are defined by their inner strength and convictions, not by the outer display of who they are. Ato ning timlanan pagayo. Muna nga, pag moyogay kag leadership in principle, leadership living in principle, buti pasabot nga kini nga leader nakapundar ang iyang inner strength, ang iyang conviction, ha? Ang iyang padagan sa iyang pagkinabuhi, isip leader, nakapundar kini sa importanteng mga kamatuuran o mao nang ang iyang kusog sa iyang kinasuluran mo'y magdetermina sa iyang pagkamaayong pangulo, dili kung unsa ang makita nimo sa iyang gawas nun. Okay? Mao nga, kung atong tanahon sa atong susidad karon, no, sa atong panahon, makita nato where people's decision are usually based on emotion, not in principle. Oh, mao na atong makita sa kasagaran that even the most important choices in life are being made on whether it feels good or not. Mao na siya ang kahimtang sa daghang mga tao karon. Unfortunately, this type of mentality of being emotional in their everyday life has entered into the heart of church people. Oh, sa atong panahon karon, pangitaon kaayo ang mga tao nga nagkinabuhi nga dunay prinsipyo, nagkinabuhi sa prinsipyo. Kay lagi daghan ang mga tao nga nagkinabuhi nga emotional. Now, I'm not saying that emotions and feelings are from the devil. Wala ko gaingon ana, no? Nga bad ang emotions. In fact, we were created by God as emotional being. Sama kita sa Ginoo. We are created according to the image and likeness of God. So, tungod kay si God, nasa feelings, nasa emotion, unya gihimo ta sama kaniya, so, we are also created as emotional being. So God wants us to have that emotions and enjoy them. Our lives are always enriched by our human emotion,
I mean emotions, no? Our emotions enrich our human experiences. Manabuntang ko ipasabot nga kining ato mga pagbati bitaw, kining ato mga feelings ga tabang kini nga kita makasinati og nindot nga mga kasinatian sa kinabuhi, no? Mo nang ang emosyon dili siya daotan, but paminaw pag-ayo ani emotions when out of control hurt people. Ang emosyon dili daotan, hatag kini sa Ginoo. We are emotional being. Dili daotan ang emosyon. Actually, it enrich our life experiences. But if it is not controlled, it hurt people. I have seen so many people, old and young, together. Pag emotional ka ayo siya, tungod kay emotion, up and down ang dagan niya, they are hurt. Not because of the circumstances around them, but because of their emotion. That's why, if there is one thing that God would want us to meditate tonight, is that the true leaders are not governed by emotion, but by principle. Muna ang dagan sa atong isgutan karong gabi. Kung doon na may usa sa butang na kinahanglan atong ikonsidera pag-ayo, hinuklugan pag-ayo, ngang tinuod ay nga Pangulo, dili siya ginagamhan sa iyang emosyon, kundi sa prinsipyo, sa basic truths, sa fundamental truths, nga pundido gayon, no? Permanente gayon, because truth is always strong. It remains. Muna nga, kung ang usa ka leader, ang iyang kinabuhi, nakapundar sa kamatuoran, dili siya matarog. Pero kung ang kinabuhi sa usa ka leader, nakapundar sa emosyon, kanunay siya matarog. Because when emotion is not controlled, it always hurt people. Remember that always. So, emotion always change, but principles don't change. Therefore, emotion should not dictate our life's decision, but rather principles. Mga leaders, kung naa ko'y masulti, gamay sa atong tanan. Kung gusto na to mahimutang matuod nga Pangulo, nga gamiton pag-ayo sa Ginoo, dili ang atong emosyon magdikta ka na to, kundili ang kamatuoran, ang prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Amen? Doon ay usa ka story diri sa Bible nga akong gamiton, ang kinabuhi ni Abraham. Okay? In Genesis chapter 22, makita na to diha, ang title anak niya, Abraham's Faith Was Tested. Mao na ang title. Gitistingan, gi-examine ang pagtuo ni Abraham. So this was the time in Genesis chapter 22 when Abraham finally experienced the fulfillment of a long-awaited promise by God for him. Tuha ba san? Diri sa Genesis 22, nakareko din hinga, niabot na ang dugay kay gisaad sa Ginoo kang Abraham nga makabaton siyag anak. So, sa diyang galigid ang mga adlaw, nagaligid ang panahon, Abraham's love for his growing son, Isaac, grown deeper as the day go by, as the days go by. So, sa diyang galigid ang mga panahon, sa diyang gatubo, gadako si Isaac, gadako o galapad usab ang paghigugma ni Abraham, nining iyang bugtong anak, nga gihatag sa Ginoo kaniya. It was the time when God chooses to test Abraham. So then, gadako-dako na si Isaac. So, gipili sa Ginoo nga akong i-examine bi ang pagtuo ni Abraham. If he
would still choose to live in principles or on his emotion. So tanaw pag-ayo ha, bantay pag-ayo tungod kay kini nga examination sa diyang gi-examine sa Ginoo ang pagtuo ni Abraham. Ang gusto ni God nga makita ani nga examination kang Abraham kung unsay pilion ni Abraham karon. Pilion ba niya nga magkinabuhi pinasikad sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo or pinasikad sa iyang emosyon? Kay nagsugod ni sa verse 2, diri ang examination nagsugod sa verse 2. Ingon ang Bible, ingon ang Ginoo, "Take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains, which I will show you." So diri ang examination, ipadala sa Ginoo si Isaac kang Abraham dito sa bukid sa Moriah para ihalad sa Dios. Unya ambak ta sa verse 10. "And Abraham picked up the knife to kill his son as a sacrifice." Kay mo muna sa una, no? So sa dihang gibakyaw na ni Abraham ang iyang kamot nga naggunit og kutsilyo para iyang patyo na iyang anak para ihalad sa Ginoo. Ingon ang verse 12, "Don't lay a hand on the boy," the angel said. So misulti ang anghel, Ayaw hilab ti ang bata. Ingon ang anghel, "Do not hurt him in any way." So nga nung nagsultihan ang anghel, ingon niya, "For now I know that you truly fear God. You have not withheld from me even your son, your only son." So sa diyang andam na si Abraham nga patyo niyang anak nga si Isaac para i-offer, sumala sa dikta sa Ginoo, gipaundang siya. Ingon ang anghel, ayaw hilab ti ang bata. Kay nakita ko na og nahibaw-an ko na nga ikaw gyud dunay kahadlok sa Ginoo. Kay wa gyud nimo gihikaw ang imong anak, ang imong bugtong anak. So what happened? Unsa ni tabo dinhi? Verse 16, ambak ta. "This is what the Lord says. Because you have obeyed me." Listen to this. "Because you have obeyed me," ingon ang Ginoo kang Abraham, "and have not withheld even your son, your only son." Mahunong sa ko niya, kay gusto na ko yung pasayas gamay ni. Ingon number 16. Ingon ang Ginoo, "Because you have obeyed me." Kay tanawagod ha. Bugtong anak si Isaac saad ni sa Ginoo. Unya gisugo sa Ginoo nga ihalad yang anak. Now, kung ikaw o ako ang tatay, maghunahuna at kadaghan, ha? Saad ni mo ni Lord? Imbis karon na anak ko'y anak, after 20 years na kong huwat-huwat, unya, patsyon ra siya, ihalad sa imo ha? Now, imagine ha, ang emotion kaha ni Abraham, unsa ka? Unsa ka ang gibati niya atong tungura? Pero, gusto sa Ginoo nga susihon kung si Abraham ba tinuod nga pangulo. Nagkinabuhi ba siya sumala sa prinsipyo o sumala sa iyang emosyon? Unsa'y pilion ni Abraham? Ang iyang emosyon, ang pagbati niya nga to siyang anak, o ang iyang emosyon o pagbati niya sa pagsunod sa Ginoo? Muna nga, ingon ang verse 16, "Because you have obeyed me." Murabag si God, murag nagsulti kang Abraham ba? "Abraham, because you are living in principle and not by emotions." Ano ba? Maragi na namin ang pagkasulti. "Abraham, tungod kay gipili nimo ang pagkinabuhi subay sa prinsipyo ug dili sa imong emosyon isip tatay ni Isaac." Paminaw. Kini nga area sa atong relasyon sa Ginoo, whether we like it or not, ginatestingan sa Ginoo. Somehow, kada usa nato nga alagad sa Dios, doon natay bukid sa Moriah nga posible at ibangon. Unsa man ang bukid sa Moriah?
paghulagway na siya nga usa sa panahon sa atong kinabuhi or tingali daghang panahon sa atong kinabuhi gina-examine sa Ginoo kini nga bahin sa atong relasyon kaniya. Kung kita magpadayon ba sa pagsubay sa prinsipyo, sa mga basic nga kamaturan, sa katuyuan sa Ginoo, or musubay ta sa atong mga pagbati. So, many believers in this area, as I observe, failed and struggled by living in emotions. While Abraham passed and was blessed by living in principle. Diri na ko makita, no? Nga ang kung daghan mang Kristohanon failure ani nga paagi sa examination sa Ginoo to see if we really continue trusting God or living by emotions as we go along in the Lord. Muna nga daghang Kristiyano failure aning paagi nga testing. Sa diha bitong i-challenge ta sa Ginoo to offer our best. Ano bitaw? No? Sama good ani. Muingon, pananglit ba? Muingon ng Ginoo sa kuha ba? Pastor Ding. Muingon ng Ginoo. Ihalad si Eli sa Ginoo. My God. Duha rin niya akong anak, Lord. Niya ihalad ang isa. Ano bitaw? As a father, it's not easy. It's difficult. Oh. So ang gira ana sa sulod unsa man ipasulabi ba nako akong pagbati o sundo nako ang prinsipyo sa Ginoo. Daghang mga Kristohanon nga usahay mo obserbahan nato pag abot sa examination nga sulusama ani ay emotional kaayo. Emotional kaayo. Oh, di nakasabot sa mga pulong sa Ginoo, makalimtan na niya ang mga basic na standard sa pulong sa Diyos nga maoy pundasyon sa atong tinuuhan. Kay mahimo naman siyang emosyonal, di na siya may minog katarungan, di na siya minog panambagon, di na siya kasabot unsay maayo tungod kay magpasulabi na kanunay ang iyang emosyon. Muna nga daghang Christian pag na-examination mupasulabing emosyon, bagsak gid siya. Oh, apan diri si Abraham, pasado siya. Oh, it was the angel who said, now I know that you really fear God. Hallelujah. Kaya sabi ni God kay Abraham, I swear by my own name. Ingon ang verse 17. I will certainly bless you. I will multiply your descendants beyond number, like the stars in the sky and the sun on the seashore. Your descendants will conquer the cities of their enemies. Hallelujah. And through your descendants, all the nations of the earth will be blessed, all because you have obeyed me. Oh, unsa ingon sa Bible? Himoon ta kang panalanginan ta ka Abraham, I will bless you, I will multiply you. Oh, mura magningon si Lord, dalhon ta ka sa imong double acceleration. Oh, I will multiply you, I will expand your territory. I will bless you, I will make you rich. Mura ana no? Oh, mura ginaani ang ingon si Ginoo. Why? Because ingon ang verse 18, all because you have obeyed me. Mura ingon si God ba? Buhaton ako ang pagpanalangin kanimo, I will expand you, I will bless you, I will make you succeed. Why? Because you live in principle, not by emotions. Ana, moraginani pagkaingon sa Ginoo. That's why, leaders, living in principle is one requirement that will help you and me lead well and finish well. Oh, so kung doon na may usa sa importanteng requirement sa kinabuhi para mahimo tang maayo nga pangulo kanang as leaders magkinabuhi ta base sa prinsipyo og dili sa emosyon. True leaders are not governed by emotions but by principle. Mao na nga ang pangutana karong gabi. How firm is your convictions? How firm is your inner strength?
when you are challenged by any man or by God Himself to do something that goes against your feelings and emotions. So muni pangutana, unsa ka kaligon kung pananglit muabot ang panahon nga i-challenge ka, sulayan ka, i-examine ka sa mga tao sa imong palibot, or either God Himself, i-examine ka how strong is your convictions to the principle of God, how strong is your inner strength, how firm is your inner strength. When God challenge your faithfulness, when God challenge your faith, when God challenge your love to Him, when God challenge your patience, when God challenge your patience, when God challenge you, how stable is the ground of your conviction to the principles of God? So muna ang pangutana, kung ugaling mo abot pod sama kang Abraham, mo abot pod sa atong kinabuhi, ngay challenge ni God mismo ang atong pagsalig kaniya. Oh, unsa kalig-on ang imong pagtamod sa prinsipyo sa Ginoo? Oh, dinhi ang pakya sa daghang Kristiyano. While Abraham passed the exam. That's why God promised him, "I will bless you. I will lead you to the way of double acceleration." O, murag inana ang sulti ni God ba? Why? Because you have obeyed me. You have, moralingos God, minginis God, because you live in principle and not by emotion. So I will bless you. Muna, paminaw pagayo, Ikson. Paminaw pagayo, ani. When problem comes, it is not always the devil, but sometimes God Himself challenges our convictions, our faith. Oh, muna, pag naay problema, gaabot sa itong kinabuhi, dili permanente ang demonyo ang hinungdan ana. Usay si God galihok para hagiton ang imong conviction, hagiton ang imong kinabuhi kung naa pagihapon ka gasubay sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo or gadagan ka na sumala sa imong emosyon. So kung ang Ginoo mag-challenge sa ato, it is not to destroy us but to display our lives, to show to the world around us what living in principle really look like. Are you following? Naay panahon sa ato kinabuhi di ay kag umabot ang problema, dili day tanang panahon demonyo ang hinungdan ana. Dili day na sa tanang panahon pagsulay ang problema. Dili day na sa pagsulay tanan. Dili na siya gikan sa yawa tanan. Dunay panahon di ay nga ang problema mao ni siya ang giallow ni Lord para i-challenge ta sa atong conviction. Dili para gubaon ang atong kinabuhi, kundili para i-display ta sa Ginoo aron ang mga tao sa atong palibot makakita unsa ang pagkinabuhi nga dunay prinsipyo. Hallelujah. I want you to think about this. Tanawa ra gud, sulay na gud linggi tong mga nangaging problema nga niabot sa imong kinabuhi. Tanan ba to nakadaot sa imo ha? Dili. Actually, many of them nga problema niabot sa tong kinabuhi did not destroy us. Gani nagligon pa sa tuwa, nagangat sa tong kinabuhi. Why? Because we remain in the Lord. We live in principle. Kano sa ama nahimo tang pakyas nga niingon ta nga palpak ko na sa dihang emosyonal ang atong dating pag-abot sa problema. Muna, kung doon ay usa sa butang na kinahanglan, di ni mo kalimtan. Nga kung doon ay mga problema ang gaabot, usahay ang Ginoo galihok ana. Dili para gubaon ka, kundili para gamiton kang display, gamiton kang exhibit. Hallelujah! Aron makita sa mga tao sa imong palibot, unsa ang pagkinabuhi nga dunay prinsipyo. Hallelujah! So when God wants to demonstrate to the world a portion
of His awesome power and His unlimited wisdom, He brings you and me as an exhibit. Hallelujah. Oh, kung gusto si God nga makapasundayag sa iyang gahom sa kalibutan, usay gamiton ko niya, gamiton ta niya para mahimong display aron mga tao sa atong palibot makahibalo nga hangtod karon di ay duna pay mga tao nga sama nimo, sama nako nga kinabuhi sumala sa katuyuan sa Dios. Hallelujah. Dili sa emosyon. Hallelujah. Because God wants people to know that there is a true leader like you who will not fall. Listen to this. Oh, this is wisdom actually. Nganong usay ginaalaw ni God ang problema sa atong kinabuhi? To see to it whether we are still living in principle or in emotion. Mauna nga, kung kita aware nga si God gaalaw ani nga problem, it will not destroy us. It will not destroy us. Oh. But it will make our life a display to other people. Why? Because God wants people around us to know that there is a leader like you, like me, who will not fall for anything because they stood for something. Amen. There is a leader until today, like you and me, who will not fall for something, for anything, because they stood on something. Naapay mga tao, sama ni mo, sama nako, nga dili ta matumba sa bisan unsa mang problema maabot sa tong kinabuhi, kay gabarog ta sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Amen? That's what true leader is all about. A true leader have principles. Number two, ikaduha, isuguta na ito din ni, true leader have values. Values. Values are important things in life that are not negotiable. Never negotiable. No? Values are important things in our lives that are not negotiable and cannot be compromised. Oh. Pag moingog values, importante ni siya. Dili ni pwede ipasapasa o alang-alangon. Dili pwede. Values are so important. Oh, values, listen to this, makes us who we are. Your values, my values, makes us who we are. It drives us to do what we do. Muna pag ang imo o ang akong values correct, it drives us to do good. Pero kung ang atong values wrong, it drives us to do wrong. So values makes who we are. It drives us to do what we do. Our values determine the course of our action. Ang atong values mo ni mag determina sa dagan sa atong paggawi. Ang values mo'y magdetermina kung unsay atong ginabuhat sa atong mga kinabuhi. That's why values is not about what you do, but what you are. Do you hear that? Values is not about what you do, but about what you are. It is not about your ability, but about you being a leader. Nakuha na to? So values is not about, it's not about what you do, but it is about who you are. What you are as a leader. Hallelujah. That's why we always say ability without values will not work. Ability without values will not work. Why? Because bisan pag unsa kamaayo imong ability, pag walay values, maot
ang resulta sa imong ability. Mabitaw nang makita na to na yung mga tao, na ang uban, graduhan man tuod, unta. Pero nganong maut ang ilang ability? Nganong maut ang ilang course of action? Because of wrong values. That's why the values that drives us is often reflected in how we spend our time, how we spend our money, how we spend our effort. Values drives us. The values that drives us is open reflected. It is open expressed in how we spend our time, money, and effort. So, when our values is unclear, kung ang atong values, why klaro, it affects our stress level. Paminaw pa kayo, ani? If our values is unclear, it affects our stress level. Because there is confusion and conflict on the inside of us on what is important or not that results stress. Mao din na siya. So ang stress di ay, dili na tungod kay wala tay lami nga sudan. Ang stress di ay, kasagaran gaabot sa kinabuhi sa tao kung ang iyang values walay klaro. Kaya kung walay klaro mangod ang values, dunay gira sa iyang sulod. Oh, gagira sa sulod ang confusion, ang conflict, kung unsay maayo buhaton o unsay dili angay buhaton, gagira na siyang sulod. O tungod kay dunay conflict, dunay confusion deep inside that person, it results stress. Ah, so unsay hinungdan sa stress? Why klaro nga values. On the other hand, our values control our success in life. Our values, on the other hand, control our success in life. And listen to this. Every time we make decisions, we filter it consciously through what we value. Nabantay ba mo? Kanang bitaw, una ta mabuhat sa butang, tungod kay good ang atong values sa atong sulod, ligon ang atong values, correct ang atong values sa sulod, una ta mabuhat sa butang, gauna-huna sa ta, atong ginasala ba? Ginapangutan na to, insakto ba ni? Nganong inana ta? Nganong gina-examine na to? Una na to ginabuhat ang butang. Tungod kay naay values sa atong sulod nga mo'y atong ginabasihan. Amen? Pero kung anang nakakita kang kwarta, 100 pesos sa lingkuranan, o cellphone ba sa lingkuranan, diha sa simbahan, di ba? Ang ubang tao nga hiwi ang values, gunitan tong cellphone isun, dritso bulsa. Niya, pauli-uli na yun. Paihihi din sa CR, dritso uli. Kay nakagunit ng cellphone. Pero dili iya. Pero nganong gibit-bit niya? Wrong values. Pero ang correct na values, pagtanong na yung cellphone, iyang isang cellphone or either dadun nito sa media, ipahibalo niya sa atong LED wall nga naay lost and found, naay nakita nga cellphone para iuli sa tag-iya. Now nganong ang iyang gibuhat, iuli gyud sa tag-iya. Kay ang iyang lakang nga gihimo, base kini sa correct nga values nga nasa iyang kinabuhi. That's why values controls success in life. So if our values are right and clear, it will lead us to growth, success, and double acceleration. Hallelujah. But if our values are wrong and unclear, it will eventually crush us down and fail. That's why our values not only affect our stress level, but also affect our success level. Nakuha na to? Our values not only affects our stress level, but also affects our success level. It depends kung ang values clear o ang values unclear. Hallelujah. And finally, our values
affect people around us. Kung ikaw ako, correct ang atong values, you will be used by God to affect other people around you. Oh, mahimo kang good influence. Oh, mahimo kang good nga help sa mga tao sa imong palibot kung ang imong values correct. Amen. So inana day ka importante ang values, mao nang ang tinuod nga pangulo dili lang nagkinabuhi sa prinsipyo kundi naa siya'y values. So ang pangutana karon, unsang mga butang, what are the things that we need to do to enhance our values? So unsa itong buhaton? Unsa'y mga butang atong buhaton para ma-upgrade ang atong values? Are you ready? So nako'y pipila nga i-share sa inyo. Una, to upgrade, to enhance our values, number one, choose your source. Pilia ang tinubdan sa tinuod nga values. Napaminaw pa kayo? The source of our values will determine the quality of our values. Oh, ang tinubdan, ang gigikanan sa imong values, mo'y magdetermina sa imong values. That's why choosing your source is very important. Kung gusto nimo guwapo imong values, klaro imong values, kinanglan maayo imong source. Kay lagi ang source sa imong values mo'y magdetermine sa quality sa imong values. Hallelujah. So ang question, where do we get our values? Oh, asa man nato kuhaon karon ang atong mga values? Now, basically we get them from our parents, from our peers, mga dabarkads, magazines that we read, or books that we read, even music that we listen to, or from our society in general. That's where we get our values. Kining parents, peers, magazine, books, music, even society, mao ni siya ang ga-influence sa tuwa. So kung asa ta dikit, dito ta ma-influensyahan. So kung unsa ang values nga gikan sa ilaha, mao to'y ma-absorb nato. Oh. But my point is, kinahanglan piliw nato ang source sa atong values nga ginhandom. Today, napaminawan ni. Today, one of the major values giver is the media. Ang media. Mao na siya ang major karon nga values giver sa among panahon. Dili kayo kusog ang media, oh? Kay sa among panahon sa una, radyo raman. Mao nga among ginapaminong drama, Jigo Salvador. Ana. Di na ko makalimtan tong naghagit na sila nga gigokod ni Jigo Salvador si Tiago. Si Tiagong Bangkilan, gigokod ni Jigo Salvador, tago si Tiago sa bukid. Dala silang pusil, ana. Si Jigo ni abot, Jigo Salvador. Gihagad niya. Ingon siya kang Tiago, "Tiago, naog rispatag. Kay magdruta." Ana. Ingon na si Tiago, "Kalibag as, Jigo, di ko kay dangag." Gina-joke na. Mao na ang among mapaminawan sa una. So gamay kaayo ang impluensya sa media sa among panahon. Kay radyo pa man among napaminawan. Oh, usa ka radyo sa among silingan, magdasok mi gikan sa eskwelahan, dali-dali mig uli kay maminaw og drama sa radyo. Moro tong amo sora, pero today it's different. Ang media karon is so powerful. Oh. Television, internet, ano ito? Oh, YouTube. Muna ang uban tao magsalimuang, mayon din sila nga nasubraan na rin YouTube ni.
Ang mga tao matarantar na, ang mga tao nerbiyoso na kayo, ang mga tao na puno na sa kadlok, ang nasubraan na rin YouTube, nasubraan. Kaya lagi, dako nga impluensya ang media sa atong panahon karon. Oh, muna nga, nagunauna ko ba? Oh, nagunauna ko, if average Filipinos watch TV at least 4 hours a day, at least ba? No? Kaya kung ikumpara na, para saan ang na may panahon nga na ay basketball, tanaw ko, di lang ako may baon, uy, halos man tulo ka oras na human ang usa ka dula nga ginasalida sa TV. Kuy, dugay-dugay dahil, no? Niyo sa'yo na ipanahon mag-maminaw kong news. Although, dili na ko mahurot o paminaw, kaya ako raman ginatanaw sahay ang gasolina. Kung ni-increase mo o ni-decrease. O sa'yo, ano mo ng trending karon, no? Manaw sa'yo, ako lang gi-una-una ba nga kung pananglit ba ang average Filipinos gatanaw og TV at least 4 ka oras kada adlaw. Unya imo nang i-multiply hangtod moabot ang usa ka tawo sa 65 anyos nga pangidaron. More or less, kung isumada nimo ang iyang pagtanaw sa TV 4 ka oras kada adlaw, moabot kani og 10 ka tuig sa iyang kinabuhi nga nagtanaw siya anang TV 10 ka tuig. Kung pananglit 4 ka oras ang ginagugol sa mga Pilipino magtanaw og TV. So, ang sumada ana, 10 ka tuig siya. Sulit gyud na nga 10 ka tuig nga naang yang naong ga atubang sa TV. Wow, iyong ko taasa sa katuigan, no? Nga ginagugol sa mga Pilipino sa pagtanaw anang TV. Unya, akong gihulagway ba kanang pag-adto na tong simbahan? Oh, kanang pag-adto na tong simbahan, pananglit, usa ka oras ta moadto sa simbahan. Or, ibutar to, 2 ka oras data sa simbahan. Oh, kausa sa isa kasimana. Sa atong tibok kinabuhi, at least, doon natay 8 ka bulan na spiritual feeding. Kay gaspenta at least 2 hours every week nga gaadto tag simbahan. Unya imagine, 8 ka bulan nga naa ka sa simbahan, gapaminaw sa pulong sa Ginoo, ikumpara sa 10 ka tuig nga katanaw kag TV. Karon, sultihi ko palihog, kinsa ang posible mo impluensya sa imo? No, tinamban ni ka pagkakwenta, no? Example lang gud ni siya. Example lang ni siya. Oh. Kinahanglan, pangitao na to, unsa ang source sa atong values. Pero kung ang TV ang imong giatubang the rest of your life, oh, bisag 4 lang kakaoras gatanaw gatubang sa TV, oh, wa pay labot ang cellphone, ha? Unsa na sa cellphone, daghan. Facebook, etc., etc., YouTube, etc., etc. Oh, pila ka oras ginagugol nimo, ana? Oh, TV, ana, pila ka oras ginagugol nimo, ana? Ikumpara sa pila ka oras lang ngadto nimo simbahan. Nya sultihi ko palihog, kung asa ka ha ang ga-impluensya sa imo. Muna karon, daghang mga tao impluensyado kay sa media. Oh. Oh, muna ka ng mga tao karon, pag magproblema, magwala, magmamusil. Oh. Tungod kay impluensyado siya sa mga ginatan-aw niya sa media. Oh. Pag naay problema, mao niya kung bato, bahala na. Ana bitaw? Magwala. Oh, emotionally, magwala siya. Nga no? Impluensyado na sa mga drama, sa mga telenovela, sa mga uban pang mga salida. Mga kingkoy, uban pang mga dula nga di naging gwapo ang mga dagway nga ginatan-aw diha. Mura nagnaan eh, naong sa demonyo nga naa diha. Oh, niya mo ni ang source sa values sa daghang mga tao. Munang magul ko sa ay, kaya na yung mga bata, gagmay kayo, exposed na kayo sa media. Hmm. Muabot ang iskulahan, mukulit ang dagan. Ah, ha!
I will kill you all. Ano ba mo anang kalit? My God, unsa man ning bataan ni? Kay di ay impluensyado siya sa media og sa mga cartoons nga ginatan-aw niya. Oh, mo na pag-abot sa eskwelahan pang subago niyang classmate. Sa iya ha, dula lang na. Kay wa siya kasabot nga naimpluensyahan siya ang iyang values na impluensyahan sa media. Oh. Well, dili. Dili tanang naa sa media bad. Ah. Naay good. That's why we need to choose our source. Amen. Kaya sabi ng 1 John chapter 2 verse 15. Ah. Sa message ako basis Bible akong gibasa. 1 John chapter 2 verse 15 and 7 to 17. Giani pagkaingon sa Message Bible, don't love the world's ways. Ingon niya, don't love the world's goods. Love of the world squeezes out love for the Father. Practically, everything that goes on in the world, wanting our own way, wanting everything for yourself, wanting to appear important, has nothing to do with the Father. Nothing to do with God. It just isolate you from God. Ang manayong din eh. The world and all its wanting is on the way out, but whoever does what God wants is set for eternity. Ngunit giingon din eh, no? So, doon ay tulo ka basic ng mga values that the world says they are important in life. Sumala ani nga bersikulo, no? Tulo ka values ang ginasinggit sa kalibutan karon nga importante daw para sa atong kinabuhi. Una nga giingon din eh, is pleasure. Ngunit ang unang P, pleasure. If you ask people, what do you want in life? They will say, they will answer you, I want to have fun, I want to be happy, I want to feel good. It's another way of saying, I want pleasure. Muna ang nasa kalibutan. Mabitaw nga ang atong mga media, ang atong TV, ginabumbahan pa kayo og daghang advertisement. Oh, to entice us somehow to love pleasures. Oh, muna siya ang sitwasyon. Muna nga, basta gani advertisement, gagasto sila millions upon millions para anang pila ka segundo lang advertisement. Just to entice, just to tempt us, no? To accept the values of the world. Oh, in which, ang gusto lang, pleasure. I want pleasure. Oh, I want to have fun. I want to be happy. I want to feel good. Kaya ang Bible, ang tawag niyan, lust of the flesh. Oh, ang flesh lang ang gusto malingaw. Ikaduha nga P is possessions. Oh, it is the one thing to buy and acquire even things that they don't really need. Mauna siyang possession. Gusto siya mo possess. Gusto siya mo angkon. Gusto siya mo acquire. Gusto siya mo palit sa mga butang na gani, dili niya kinahanglanon. Oh. Ngunang ang balay na puno na ang mga butang na dili gid siya actually kinahanglanon. Wanting to spend money just to impress people that they do not know. Katawa na ni siya kay, hala, sig palit, hala, katog yung mga high-end, mga unsa yun, mga espesyal, mga gwapo yun ng mga butang para mo impress sa mga tao nga wa gani kailani mo. Oh, hallelujah. Why? Because in the world, self-worth is based on net worth. Oh, sa kalibutan man gud, ang worth sa atong self ginabasi sa atong net worth. Oh, ana siya. Muna ang kalibutan, galumbaanay, gapasikatay, oh, gapadaghanay, bahandi. Ano bitaw? Oh, muna ang lumba sa kalibutan.
mo na ang tawag ani last of the flesh. Kaya mga butang ang posisyon para raman sa mata. Last of the eye, no? Para raman sa mata. Wow! Muhanga, sigurong uban, hala, kagwapo sa imong muebles. Uy, kagwapo sa imong butang. Uy, kagwapo sa imong sapatos. Para raman sa mata. Oh. So ang tawag na last of the eyes. Oh. Mo nang naakusog kayo sa kalibutan. Mo na every time, ginatintal ta sa gwapo nga mga talan-awon. Oh, ginatintal ta sa gwapo nga mga talan-awon sa atong palibot. Oh. Kay mo na uso sa kalibutan. Last of the eye. Unya ikatulong api is the popularity. In most rich countries, image is everything. So abang dato nga nasod, kinig yung postura ba? Para sa ila tanan na siya tanan. Oh. People there are very status conscious. Hmm. Sa mga dato nga mga nasod, kasagaran sa mga tao status conscious. Kana bang imong kahimtang bitaw? Oh. Unsa ka, ana? Oh, conscious ka sila, ana. This is about wanting for people to look up to you. Oh, muna siya ang kining popularity. Kanang ang tao gapaningkamot para mutingala ang mga tao sa ilaha. Muhanga ang tao sa ilaha. Oh, muna ang nasa kalibutan. Wanting people to think that they are important. They are successful. Ano ito? Muna ang nasa kalibutan. Popularity. Oh, popularity contest. Hmm. Abi na ko, ang beauty contest lang ang contest sa beauty. Bisan di ay sa urog sa kalibutan, bisan asa nga arena na agyoy popularity contest. Bisan kung sa imong trabahoan, bisan sa school, popularity contest. Okay, maunay, urog sa kalibutan. Muna gitawag ni siya og pride of life. Oh, oh. Yamuni siyang realidad. Karong katapusang mga adlaw. Mauni siya ang ilhanan. Ang tawag ani, worldliness. Oh, hallelujah. So, the media attack us with these values. Oh, gaagi ni sa media. Unsa gaagi sa media? Kining pleasure, position, popularity. Gaagi ni sa media. Niya gina-attack kita. About pleasure, about position, about popularity, over and over. Yeah, kabalo mo si resulta? Many Christians are tempted to buy into it. Oh, muna siya ang resulta. Daghang Kristiyano nga natintal, na ganoy ang ilang values, aning values sa kalibutan. For many Christians, their values are no longer different than the values of the ungodly. Oh, kay makita nimo ang mga religious noon, ang ilang mga values pareha pud sa ubang mga Kristiyano. Kay daghang Kristiyano karon naganoy na, nabira na, nasuyop na ang ilang values ngadto sa kalibutan. Oh, tungod kay wala sila nangita sa maayong source sa values. Many Christians today are just as pleasure-seeking, just as materialistic, or just as status-conscious, just like people in the world. Oh, daghan kong makita, ana. Ngayon, ana, ang daghang mga Christians karon. Oh, murag mapareha na sa urog sa kalibutan. Muna, dahil mga Kristiyano, pag imong iipon sa mga tao sa kalibutan, di nimo mailahan nga Christian siya. Oh. Kanyang choice of music, pareha naman sa music sa kalibutan. Ayang choice of games, ayang choice of pleasure, ayang choice of position, ayang choice of popularity, pareha naman sa kalibutan. So, yung values, kalibutano na. Oh, muna ang sad kayong reality. Kaya sabi ng Bible, Romans chapter 12, verse 2, ingon siya sa NLT mani, don't copy the behavior and customs of this world. So yung siya ingon sa Bible, don't copy, don't choose the values of the world.
So yung said ni, don't copy the customs and behavior. So values kini siya, customs and behavior. Don't copy the values of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Oh. Paminaw pag-ayon nini. If you and I copy the value system whose ultimate value in life is just pleasure, position, and popularity, and you have become more, you have no more time, to fulfill the reason why you are created for, it will hinder God's purpose for your life. Muna nga kung piliw na to ang value system sa kalibutan, kansang value para lang sa pleasure, position, popularity, unya kini mo'y mahimong hinungdan nga wala na tayo panahon para sa katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi, kini mo babag sa dakong plano o dakong tumong sa Ginoo para kanato as His people. That's why, choose the source. Choose your source. So obviously, as believers in Christ, the best way to get our values, the best source of our values is from the Word of God. Oh, muna, kung na ako'y gusto i-share karong gabi, ang pinaka-best na source sa values nga atong kinalang pangitaon is the Word of God. That's why tonight, we need to make a choice. We need to make a decision. The Word or the world? Ah. In choosing your source, duha lang imong pwede pilian. The Word of God, or the world? So, magtasay ka duha. Kung sa pailain na itong buhaton, gawas nga pangitaon na ito ang atong ang insakto nga source. Ikaduha, evaluate what you value the most. Evaluate what you value the most. Amot kung pwede lang ni, maghimo tag homework. Audience participation. Ang atong homework buhaton, niining si Manaha, is to write down on a paper and ask yourself this question. Isulat sa papel unya ang tubag unya kini ipangutana nimo sa imong kaugalingon. What is important to me? Or kung daghan, what are the things important to me? Unya kung makasulat na ka, panalit kini mo importante imong pamilya, imong unsa, imong trabaho, ana, unsa man. Importante nimo. Ang next question, why? Why it is important to me? Kinala, i-define nimo, isulti nimo ang rason nga namang importante ni para sa ako. So, sa buhato na ito kung sa Manaha, assignment, magsulat na sa papel, at tupotan na ito sarili, unsay importante para sa ako. Unya, nga no, nga importante ni sa ako. Ang word why, ang question nga why, will define the reason why that thing is important to you. Na tagata mong example. Example, success. Success is important to you. So, yung mapungutan ako ni mong sarili, why? You need to personally define it by asking yourself why. Nga naman, nga gusto ko mahimong successful. Nga naman. I-define ani mo na kinala na kay personal na definition. Why? Because if you don't come up with a personal definition, with a personal reason of the success that you think is important to you, other people will define it for you based on their values. Wala nga, pag pangutanan nimo, unsa importante sa kuha? Ngano? So, i-define na nimo sa imong kaugalingon, base sa imong values. Kaya kung di nimo i-define personally, unsa ang rason nga nung gusto kami mong successful, other people will define it for you based on their values. Ang problema, kung wrong ang ilang values, so wrong ang definition nila, unya mo ay ma-influensya sa imuha.
Others define success as destination. Actually, it's not. Oh. Kaya kung destination ang definition sa success, oh, what if dili ta kaabot dito? Oh. Dili na ba ta successful? Ang uban mo ingon, success is a goal in life. Na pananglit di na tumabot atong goal. Nagpasabot ba lang, adi punta successful? Ang uban kay ingon, success is an achievement. Oh. Tingali ba achievement sa pipila ang word nga success? Pero ang level dili parehas. Oh. And you know what? Muingon ka siguro nag-succeed ko pa so na-achieve na ko ang akong goal. Oh. Pero kamulo baka others are more successful than you. So matamunan imong success. And somehow it affects your feelings. Oh. That's why others define success as destination, goal, and achievement. No, it's not. It's not. Listen to this. Real success is when you decide what values are really important to you and making your life aligned with them. Ah, pahino ha? Ang success di ay nga tinuod, sa dihang mo abot ang adlaw nga mo decision ka, unsa ang values nga importante para sa imuha, unyang imong kinabuhi, imong ipahaom, sumala ana nga values. So what will happen? When you have a personal definition of success based on your own values, nobody can take it away from you. The kind of feeling of success. Unya, anytime, you will succeed in your own way. Kay, ang success para sa imuha, dili man tong goal, dili man tong destination. Para sa imuha, success is a day when you and I decide to choose the values that is important to us and live by it. Mauna kapag magkinabuhi ta, according to the values we have from God, we will become successful in life. Number three, short na akong time, change our lifestyle. Kung gusto nato nga ma-enhance ang atong values, change lifestyle. If you really want to experience change of lifestyle, you have to live your values and apply it to your time, money, and your relationship. So if God is important to your life, you should give time to Him daily. Amen. And everything we do it as an offering for the glory and honor of our living God. The money, our money should reflect that God is the first in our finances and giving back to Him first, the first before anything else. In our relationship, we need to make sure that we give quality and quantity time to our husband, wife, children, and others. Ano bitaw? So the problem is, many people are never serious about change until it's too late. Please, can I tell you something? Please don't wait until you say, if only I could turn the time. I wish I have done that difference. Oh, na yung mga tao, dili sila seryoso sa pagbago. Oh, hangtod maabot ang time na ulahin na. Muna mo, kanta na lang siya, kung maibabalik ko lang. Unsa nang kanta ha? Pagmahay. Kay dili siya seryoso sa kausaban sa kinabuhi. Daghang mga Kristiyano, gadula-dula, hangtod karon sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Muadto magsimbahan, pero wala gyud nagsubmitar sa kabaguhan. Oh, mauna nga, muabot ang panahon, muligid ang mga adlaw, mauingon siya kasayang sa panahon. Kasayang sa panahon. Naa naman ito ako sa simbahan. Nga nung wala pagyud nako, gitarong ang akong kinabuhi, pinagi sa grasya sa Ginoo. Nya karon niya, usa na lang akong tiil. Usa na lang akong mata. Oh, niya, ulahin na. Nya mukanta na lang lagi siya kung maibabalik ko lang.
Mayon siya, if I could turn the time, I wish I have done that difference. Unta na kasi nati na ko sa tinod nga values sa kinabuhi. Last but not the least, check your values daily. 1 Timothy chapter 4, verse 16. Ingon din niyo, keep a close watch on how you live. Values na siya. Keep a close watch on how you live and on your teaching. Stay true to what is right. Values na siya. Stay true to what is right for the sake of your own salvation and the salvation of those who hear you. If we are serious about changing, we should keep close watch and examine our values on a regular basis. Amen? I believe that as believers, we can change the climate of our workplace. We can change the climate of our school, our home, our time, our nation, our town, our world. But it should start first inside his heart. If we want to see the light of the Lord Jesus Christ shine in every area of our lives and to everyone we influence to experience salvation, we must stay true to what is right and check our values daily. Amen? Mao ni akong prayer, mga igsoon, para ka natong tanan, nga mahimo tang tinod nga Pangulo. Unsa ganyang tinod nga Pangulo? Doon na siya'y prinsipyo unya values sa iyang kinabuhi. Amen? I declare shalom to everyone. May the Lord God equip us the more with this wisdom that God has given to us. May your life become productive. May you multiply and be blessed. In Jesus' name, amen and amen.